Mandawi City LGU anda musuporta sa Land Transportation Office pag-implementar sa Balaud bahin sa overloaded nga mga sakyanan. Kinumduman karong bag-o ang LTO Central Office may pahinumdum sa ilang mga regional offices sa pag-implementar gayud sa passenger capacity. Subay niini gidili ang mga riders sa likod sa mga sakyanan. Lakip niini mga cargo vehicles, ingon man mga pick-up nga alang lang unta sa mga kargamento. Apan mga tao na ang muokupar. Di pahibaw ni LTO Director Vic Kaindik ang mga local government units bahin sa maong kamanduan. Sa habig sa Mandawi City, andam sila mutuman sa mando sa LTO ug muabag kung mag-operasyon sila. Apan dili pa makapanakop ang mga taga-team kay wa pa man kini malakip sa city ordinance. Kanang mga overloading, kanang mga munakay og pick up sa likod nga magkuan kanang mag-overload ato gina siyang we will be implementing that on our end. We will be supporting LTO ana niya nga kuan nga campaign.